nga nag-ingon, si Miles Monroe, ingon siya nga, the greatest tragedy in life is not death, but life without a purpose. So ang pinaka-delikado, pinaka-maot nga mahitabo sa tao kuno dili ang kamatayon, kuno dili ang tawo nga natawo siya nga walay tumong o walay purpose sa kinabuhi. That is why mga igsoon, I hope na i-pray nga sa tong kinabuhi di masayang nga tong kinabuhi, nga nabuhi lang ta nga natawo lang, mo succeed lang sa tong life sa kinabuhi, but pakibaw taon sa tumong ni mustong kinabuhi. Okay, so kanang sultihan ka na ko igsoon, pag dili nimo madawat si Jesus nga imong Lord and personal Savior, maglisod ka og kahibaw sa tumong nimo nung nabuhi kay babos kalibutan. Kay bisan pag madato ka, makuha nimo ang imong gipangandoy sa kinabuhi, asper ka, but if you don't have the relationship with the Lord Jesus Christ, kawang lamang ang tanan. Nga naman igsoon, tanay butang atong gipaningkamutan sa ibabaw sa kalibutan, di na to ni madala sa langit. Kanya kanang gihaguan kay ibabaw sa kalibutan mga igsoon, kining lumalabay lamang ni, but ang importante nga masabtan sa usa ka tawo nga dapat maangkon niya ang kinabuhing walay katapusan, ug maangkon nimo na sidang dawaton nimo sa Kristo nga Ginoo ug manlulukas. Nga ano man ingon ang gospel mga igsoon nga iunsa kuno kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan pero ang imong malaglag dito sa kalay sa impierno. And the answer is only Jesus can save us from death. Only Jesus can save us gikan sa penalty sa sin o ngadto sa kamatayon sa impierno. That is why receive Jesus as our Lord and personal Savior. Ug mo ni pinaka the best nga kanang decision sa kinabuhi igsoon. Og mo nang buhaton igsoon samtang nabuhi kay babos kalibutan, gusto ni Lord nga mga lagad kaniya. Naman mo ni pinaka reason anong nabuhi kay babos kalibutan. Ang mga igsoon, I hope na pray nga na bless ka ug makibaw niya ka sa imong purpose sa imong kinabuhi. God bless igsoon ug daghang salamat.